Opisyal nga nakadawat ang Municipal Local Government Unit kung MLGU sa Kapalong, Davao del Norte og livelihood alang sa produksyon sa baka nga nagkatidad og 2.7 milyones ka pisos ubos sa proyekto sa Livestock Economic Enterprise Development sa Department of Agriculture Livestock Program sa Bago Osero, Tugbok District, Davao City. Gipangunahan ni Agriculture Regional Executive Director Macario D. Gonzaga ang pag-turnover sa chiki ngadto sa benepisyaryo nga representante nga nag-awhag kanila sa pagpadako sa Grand Pinaagi Usab sa pagpaligon sa produksyon sa kahayupan ug pagpalambo sa malungtarong mga kahigayunan sa panginabuhi sulod sa ilang komunidad. Ang livelihood package naglakip sa istak sa hayop, animal ug geological supplies, agriculture and forestry equipment ug agricultural, lakip na usab ang marine supplies. Ang Livestock Economic Enterprise Development nga proyekto nagtinguha sa pagbag-o sa traditional nga backyard livestock raising ngadto sa usa ka malungtaron ug mapuslanon nga negosyo sa komunidad. Dugang nga mga benepisyaryo sa tibok riyon ang nakatakdang makadawat og susamang mga interbensyon sa umaabot nga mga bulan. Katropa, para makabenepisyo ka sa maayong panglawas, mag Sanson Vitamin C ka og sabayay sa pag-inom og Sanson Plus Coffee Mix alang sa negosang Pilipino para sa Pilipinas. Katropa, ang Bong Umaki Algabri, XFM News.